labing awahing kalambuan sa panahon, mas nagkakusog ang Bagyong Marce, samtang nagpadayon kini paghatag og hulga sa amihanang Luzon. Sa alas 2 sa hapon nga bulletin sa pag-asa, giisa ang signal number 2 sa northeastern portion sa mainland Cagayan. Signal number 2 usab sa Batanes ug nahabiling bahin sa Cagayan. Lakip na ang Babuyan Islands, northern portion sa Isabela, Apayao, northern portion sa Kalinga, northern portion sa Abra, Ilocos Norte ug northern portion sa Ilocos Sur. Signal number 1 usab sa nabiling bahin sa Ilocos Sur, La Union, northwestern portion sa Pangasinan, sa nabiling bahin sa Abra, sa nabiling bahin sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, sa nabiling bahin sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya ug sa northern portion sa Aurora. Matod sa pag-asa, sugod ugma sa hapon hangtod na sa Biyernes sa buntag, posibleng mo landfall ang Bagyong Marce sa Babuyan Islands o baka sa northern portion sa mainland Cagayan ug musubay kini o baka mupaduol sa Apayao ug Ilocos Norte Biyernes sa gabi. Posibleng makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Mamahimo na usab nga mausab ang track sa bagyo. Busa angayan lang mga kapuso nga inyong atangan ang kalambuan sa dagan sa panahon. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag ng mga pag-uwan-uwan sa Pipila kabahin sa Samar ug Leyte provinces. Cebu ug Bohol, posible usab nga awanon ang nahabilin bahin sa nasod.